Hi guys, good morning. So muna nga gibuhat guys pagka December 1 dito ko kiddies kay gikuha ko sa tourism. So ako nag-design ana, then ako na si ma'am sa nag-iya ni siya sa farm sa kiddies. So siya tag-iya. And then mo nang design guys. Grabe dili ali mag-design guys dito kay galabad akong ulo kay ngano kamiranduhan ni ma'am. Then nagamami og gift. Kani guys ang purpose ani is ang event nila ani guys is December 5 dito, and then basta lang po rin nyo guys ha, Ubay Royal Association give love on Christmas, make a child Christmas with wish come true. Then guys, bago man nag-design dito sa kiddies, yari ko sa kinamot. Number 4 pas uka. Good morning guys! Grabe, fresh kayo si Renz. Fresh pa nimo. And then na guys, grabe na, bago pa ko kapoy ko kaayo na gahapon guys sa design dito sa kiddies. Ang ara. Nagluto din sila sa akin guys pagkabuntag sa iyo. Pag mata nako, ang lami kayo. Ay mga chef, mga batang legro. And then nagluto sila sa akin guys. Diyan, nagkunanda niluto og sudan. Katong gagmay bitaw kaayo. So ang mga chef, karami mga gagmay. Din pag ukab na ko sa portahan, wow, lami na kayo panahon guys. Mas lami pa nimo. Grabe no. Guys, lami kayo sa panahon guys. Lami kayo siya. Oh, bongga kaayo. Lami kayo panahon. Unya guys, pag human na guys, naghahawa ko sa bata sa ang pag-umangkon kay cute kaayo. Wow, wow. Oh, diba cute kayo? So cute pa siya nimo. Ito guys, ang gawagwa kayo nalingaw ko sa bata guys. Ano jud malingaw tas bata guys kay mura siya maka hatag og kalipay. Sabi no, cute kaayo. Kaman guys, naligo ko guys. Fresh food ta. Naligo ko na guys grabe kay para fresh food ba everyday jud maligo kay para humot pud ta sa mga ubang tao, di para sa ubang dira ang baho lang bitaw guys. Naligo ko ana kay para limot kaayo. Uy, grabe initan bisa pud kaayo. Ba kay mulakaw ta karon og asa ta padung. Order ang ato ang car. Ready na ang atong car. 4 wheels kay mulaag ta karon og ahata padung. So district meet so no sayob dai municipal meet na dai guys na. So mao na mo naligo ta, nag 4 wheels ta kay mudong diri sa San Pascual giheld ni siya karon for today's vlog. So good luck especially sa volleyball boys. Amot na mag volleyball boys guys na guys para mapildi sila basta enjoy sa ato ang game ha. Okay lang. Bagaman guys dito sa San Pascual ko gikan ni ditso ko diri sa Bulilis Court kay nagsabot na mi guys sa mga kaon nga magduwa mi pero wala ano nga ang mga timbalus-lus. Nya ni ulit na lang ko guys unya pagka ulit dito ko na happy birthday na birthday ko kay sakto kayo guys walay dungag walay sudan so sakto kayo so happy birthday dahil ni Yaya nakalimit ko sa pangan basta silingan namo guys gabi ini giheld pagkahuman ng birthday ning laag dito Bulilis simbalik ulitan og live band kay si Rajiv man ang kanta sa Bulilis.